nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon niya sa iyang bugtong ipagkatao sa amahan. Puno sa grasya o kamatagulan. Si Juan mi pamatuon may tungkol kaniya o misinggit nga nakaingon. Kini mao siya nakangkin sa akong Kristo. Siya nga nag-abot sunod kanako. Di palabi una kanako. Kay siya una kanako. Ug sa iyang pagkapuno, tanan kami nakadawat ng grasya tungod sa grasya. Kayang balaod, kikahatag pinaagi ni Moses. Apan ang grasya ug kamatuoran, iabot pinaagi ni Jesus. Apan ang anak sa tao kinahanglan igatugyan sa kamot sa mga taong makasasala. O ikalansang sa krus. O sa ikatulong kaanya mababa.